karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play that. Iyan. Smile sa tiya, uy. Usak di ko, Lira. Paglipay niya. Pila na lang kami notas. Og mahimo na ko ni mong misis, Iyan. Ayaw ka bala ka, Iyan. Nalipay lagi ka nga akong nasawa ni mo. Sige na, sige na. Humando na niyo na to. Si Papa. Ibagi ko ninyo si Ed! Iyan. Mula husto ta sa altar. Yataki si Papa. Tawag mo na pala dyan. Gitabang na siya ni Alexa. Kinahanglan makasal na ta. Pa! Oh, Iyan! Iyan ay akong biyahe diri! Ipadayon ta seremonya sa kasal! Kasakit sa kong ilughan. Please, tabang! Pagtawag mo ambulansya, please! Pa! Pa, dali! Asaron ka! Iyan. Kinahanglan madala ka sa ospital! Dali! Iyan, balik diri! Ipadayon ta atong kasal! Iyan! Iyan, balik diri! Gitaking amahan ni Ian. Lera, si Ian ang midani Ed sa ospital. Saan man din ron? Paghuwat mong tanan, ha? Mahinayon lagi nga mong kasal! Dili ko musugot kung may kasal nga mahitabo karon. Lera, Kinahanglan mahinayon na nga mong kasal! Ed, gano'n naman ka magtingog. Pa! Pa! Papasaylo ako pa! Paningkamot in taon pa! Asa matang ospital na ini? Ganun bakit gatakis dito, Ed? Ganun ba? Lera, kalma lang. Manawag ko. Kinahanglang masundan sa ospital si Ed. Aron makabalik din si Ian alang sa inyong kasal. Bisit. Pagkapanuway ining kasala. Bagad sa ilong eh. Ano man eh? Bisit ka yun dito, Ed. Imog yung giatuloy sa mong kasal ni Ian ang imong atake. Kunta ka si Iyan. Kailangan mo balik siya din eh. Doon ang doktor ni Ed. Misuda sa emergency room. Nga nang gipagawas man ka, ma'am? Di sila magpatugaw silang pagtabang ni Ed. Si Lira. Hello? Ian! Balik dili sa simbahan! Aron mahinayon ang atong kasal! Kinahanglan mahinayon ang atong kasal karong adlaw! Lira, mauro ba na importante ni mo? Usa pa man di ay! Niya sa ospital ang akong amahan. Nagkinahanglan siya nako. Balik lang diha ka mahuman ang atong kasal! No! Ian! Dili na mahinayon ang atong kasal, Lira! No! Hala, kansilong kasal busing? Iyan, nga nang imo manikibuhat ha. Mamiligrong imong amahan kung dili di mo pakasalan si Lira. Dili na ako pasanon ang kalibutan, Alexa. Pero saan naman ang kumusambong si Lira kang Ed bahin sa video ha? Yan. Alexa, luwas na si Ed. Gusto mag-isulti mo si Ed. Yan. Kamugduhalan. Dok. Alexa, ikaw ay bahala ni Ed. Madre na yung atake ni Sir Ed. Ka?
lagi. Nakakita gyud ka sa naong siyang doktor. May ko lang mapahiyomon kay siya. Nagpasabot nga luwas na siya sa peligro. Pa, Luwas ka na sa way ayong kasal, Ian. dili tinuod nga giatake ka, pa. Dili ba, misaad mo ko nimo nga ako'y sulbad sa imong problema? Pero, pa, masuko si Lira ini. Ayaw kahadlok ang Lira. Kung unsa man ang gikupta ni Lira nga panghadlok nimo, ayaw kinigtagda. Ha? Lakaw na. Sibat una. Ayaw una pagigsulti ka Lira. Sama sa una ni gibuhat. Kinahanglang mawagtang ka una. Unsa, pa? Dagan iyan. Palayo ni Lupita. Kinahanglang mamising ka og usab. Dada si Binoy. Sure ka, pa? Kinahanglang luwason ko ikaw gikan sa dakong problema nga gustong bugapos nimo iyan. Lakaw na. Palayo una ni Lupita. Pa. Salamat. Binoy. Malakaw na. Alexa. Ati manas papa, ha? Uy, asa magtabos, eh? Ayaw na pangutan na, Binoy. Dali na. Alexa, ikaw na bahala ni papa. Iyan, sa meaning. Magbuwag-buwag una ta. Alexa. Binoy. Ay, unsa man ni, oy? Bye-bye, ma'am. Kinahanglan ako ning masusi. Ganang dili naman yung matubag sa iyan na ako. Ganang giatake basta sa Tito Ed. Panuway! Kalma lang. Kinahanglang mahinayon ang inyong kasal. Siguro si Ian sa pagpabalik. Ingna nga naghuwat ang mga bisita. Ha? Mawawan sila kung dili mahinayon ang kasal. Iyan, tubag ako! Tubag! Naglingkod na ka? Sorry, Alexa. Saan sa? Kinahanglang maluwas ko si Ian gikan sa gapos nga way hinungdang kami niyon. Wa ka atake, ha? Wa, Alexa. Pero maulang kini ang paagi nga dili mahinayon ang ilang kasal ni Ian ug Lira. Pero masuko si Lira, Ed. Masamad kagubot ang kinabuhi ninyo ni Ian tungod ini. Nahadlo ka kang Lira? Nganong hangtod ikaw nagpaubos naman kang Lira? Unsa mang matanga sa gahom ang miulipon ninyo nga dili man mo makabalibad sa mga demand ni Lira? Atakihon sa sakit sa kasing-kasing si Tito Ed. Kung makita niya ang video niyong duhang iyan nga naghawak. Alexa? Oo. Di lang ko gusto og samok. Mo nga, giuyon-uyonan ko na lang sa Lira. Pero karon dili na siya makapugos kang Ian. Nga naman. Mulayas na pagbalik si Ian. Unsa? Bossing, kalayo na ba ning atong nabiyahe? Kinahanglan magpalayo kita sa syudad, Binoy. Binoy? Anong katawa ka? Nalipay lang kung gilayasan ni mo inyong kasal ni Ma'am Lira. Di gyud ko niya mapapahawas trabaho. Unsa? Ganun de. Alaliman ka? Gingnan ko niya nga palayason ko niya human sa inyong kasal. Unsa? Namiris, Yaka na to karon sa yuta si Lariang.
Buset! Ipakawawan ka ko ni Ian. Mao na ron ang panahon nga buhian mo ang imong alas. Pastok ni iyan. Giguba niya nga akong cellphone. Wala ko ikapakita ka video ni Tito Ed. Ops, ay kabala ka. Nag-save ko og laing kopya. Just in case ba? Of emergency. Mao ba? Oh, Pues, mamatay si Tito sa sakit sa kasing-kasing. Lira, nahibaw na kukunhaing ospitala nagpa-admit siya. Hain man, Tita Agnes. Hunong, Binay! Hunong! Mohonong? Ganun nang hunong mata din, Busing. Dinhi, Binay. Anhita ining dapita mo tago. Mutago na yun di ay ka? Oh, kitang duha man ako. Gikan kang lira. Mamising na sab ka ini. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!